limpyo dito. Para 99.9% sigurado. Unya, ang inyong sanina nagilaban sa Brand X. Sigurado kang limpyo? Pero naay baho, tagaw na. Oh, seryoso? Oo, ang sanina nga wala na laban og maayo kay naay mga mancha nga dili makita nga tubuan og mga kagaw. Don't worry, Ariel, endorsed by Philippine Society for Microbiology, removes stains and 99.9% of germs. Wow! Di ba yan ako? Goodbye to 99.9% of germs. Ariel, germ removal is tested on one representative germ, K. pneumoniae, on cotton versus leading detergent. Ito ang DXDR 981 sa Dipolog City. Basta balita at serbisyo publiko. Tatak RMN. En Fátima dolorosa mostraste el fuego infernal, pidiendo para salvarnos tu corazón venerar. Ave María, Ave María, Ave María, Ave Okay, ani na usab ang tulumanon nga giuluhan ang kahayag sa pagtuong Katoliko. Uban gyapon ni ining ubos ninyong alagad sa maong tulumanon, Silbert Donduyano Sr. alias Veritas. Sa gyapon, no, magkauban gyapon nato ang atong mga kasamang radyoman sa technical side. Si kasamang radyoman Dani Luod, o gusab si kasamang radyoman Dax Ilumba. Magyapon no sa gawas si kasamang radyoman Rinaldo Cuenca o gusab si kasamang radyoman Kion Ilumbaring. Sa gyapon no pasiunang patimbaya no nato sa atong amahan dinhi sa istasyon si kasamang radyoman Edgar Dagumo uban na sa iyang mga kaubang mga radyoman. Dagatong pizza karon, pizza 25 sa bulan sa Oktubre, tuig 2020. Maayong adlaw sa Ginoo sa gihapon kanatong tanan. Okay, asa man mo ron naminaw o nagtanaw sa live stream ba no sa Arimen Dipolog o dire sa radio no sa Arimen Dipolog, moingon ko, balikon ko sa pag-ingon, maayong adlaw sa Ginoo, o sa gihapon ako moingon, taliwala ni ining pandemya, hinaot nga ang atong pagtuo sa Dios, ang atong pagtuo sa Ginoo na gihapon, no? Straight to the point. Okay, wahala na, no? Kining mga ingon ani, bahagi o part, o appeal na no? Sila pa doon nag-ingon nga kanang package deal na sa atong pagtuo. Kanang mga ingon ana. Now, karon mga tinahod nga tigpaminaw, dili pa ni siya kining kanang bahaw. Okay. Kining issue nga bag-o ra gali to gi-discuss nimo Veritas ng Vicar of Christ o kanang representative ni Jesus Christ diri sa yuta nga maoy mangulo samtang atuar siya dito sa langit na magyay representative no sa ako nang giingon ninyo nga kung ang mayor moadto sa laing dapit biyaan niya personal ang iyang lugar diin siya nagmando nga siya mao'y mayor no dili gyud na niya biyaan nga walay mo represent niya o kanang muak o mubuhat sa iyang buhat isip leader o mangulo niya anang lugar. Maulagi sa pagtuo sa uban nga wala kuno'y representative si Jesus Christ. Wala kuno siya gipili nga magmando, mangulo sa iyang lugar, no?
katong pagtukod niya iglesia, namatay siya, din nabanhaw, then may saka sa langit. Wa gyud kuno siya gipili nga representative nga mangulo. Dili gyud na siya mao kay mulutaw mahinoon nga mingno nato murag gihulog nato nga si Kristo dili ka mao. Dili ka mao mag-organize, dili kahibalo maghimo og gingharian. Oh. Basta nasamot kay gingharian gali, mayong kagingharian na ay hari, dahil na po siya prime minister. Nga mo represent po niya o wala siya diha. O ato naman ang natunan nga mao na si Pedro. Ang gitawag na to unang Santo Papa nga gipili ni Kristo. O wala man untay mabasa gyud litra por litra nga pulong si Pedro unang Santo Papa o Pope. Na wa tay mabasa ana. Presras pag-ingon nga wa man tay mabasa ang pulong Trinidad o Trinity sulod sa Biblia o pulong monotheism. Dito kabasaan na sa Biblia pero ang kahulugan ang gipasabot na sa Biblia. Kaya unsa man daybot pasabot anang Santo Papa o Pope katungdanan na o office na sa gitugyanan ni Kristo sa mga yawi sa gingharian sa langit. Kanang representative niya mo na Vicar of Christ. Unaa man na sa Biblia. Asa ganito mabasa nga sa tanang mga apostoles, sa tanang mga disipulo nga nahimong apostoles, si Pedro mao'y gipili ni Kristo nga tugyanan sa mga yawi sa gingharian sa langit nga nagsimbolo sa pagka-chief, pagka-prime minister. No, di na nako balikan tong mga exegesis aniya. Kay maduble na din, di na taka irogs unahan. Halughuga lang ninyo akong YouTube, no? Kaya naka-playlist man no? Kina atong mga programa diri sa RMN DXDR. Naka-playlist, no? Katong wala pa kahibalo, i-search lang ninyo sa YouTube, Veritas Dipolog. No? Muna akong YouTube. I-spell out na to ha, Veritas Dipolog. Victory Eco, Romeo India, Tango Alpha Sierra, Veritas. No? Dayon space, dayon Veritas. Dili, Dipolog day. Veritas Dipolog. Veritas space, dayon Dipolog. Okay, mauna kong YouTube dayon. Kung mangita mo sa playlist sa akong mga radio shows diri sa RMN Dipolog, kuan kanang makita ninyo sa playlist. Daghan man na akong gi-playlist diha kanang Veritas 899 Radios. Veritas 899 Radios. Kung ako masayo na diha naka-playlist na gikan sa present o kanang awahin na to nga program, then sunod-sunod tong mga nangagi na tong mga programa. Okay. Na diha na-discuss na nako ning mahitungod sa pagka-Vicar of Christ sa atong Santo Papa. Representative lagi. Unya naamang yung mga issue nila binakaron nga dunay na pamulong ang Vicar of Christ. Nakalingkod sa katungdanan ni Pedro, dunay na pamulong makaingon ta, uy, sukuhi man ni sa kuan. Opisyal nga gipanudlo sa simbahan nga Katoliko. Doon na po yung ingon, no, misquoted lang o na misinterpret lang ang Santo Papa. Na og asa may correct ana og asa may correct ana no ang ingon ani lang kung nagtuo mo nga ang Santo Papa makorek gyud siya sige sa tanan gyud dili na mao. Kay ang simbahang Katoliko wala magtudlo nga sa tanang higayon ang Vicar of Christ o Santo Papa nga gakubot nga nang katungdanana nga di gyud masayop sa tanang higayon, no? Dili na mao, no? Wala magtudlo ang simbahang Katoliko ana. Kay kanang katungdanan. Mahimong tawgo na to ang katungdanan nga balaan. Kay kanagong katungdanan nga leader ka, but pasabot gipialan ka nga magdumala diha sa unsa may imong gipanguluhan, organisasyon bang gamay, organisasyon bang dagko. Paras anang katungdanan nato sa pagka-presidente. Kung ato yung sabton, balaan yun na iyang katungdanan kay wa may pangagamhanan gud nga wala gitugot sa Dios. Una man yun naman sa Roma 13. Sulat ni Apostol Pablo sa Kapitulo 13.
mga kagamhanan sa kalibutan na tukod na ubos sa pagtugot sa Diyos. So kung doon nang gali pagtugot ang Diyos, naabot pasabot, balaan ang maong mga katungdanan. Nga, muna nga kinahanglan tahuro na to. Oh. Pero wala na magpasabot nga kanang maglingkod sa katungdanan, dili gyud makasala, dili gyud masayop, posible gyud nang masayop. No. Kita man gani ang atong huna-huna, mga opinyon nato mahitungod sa atong presidente lahi-lahi. Na moingog maayo na moingog dili. Ano man na? Tao ra lagi ng atong leader. Kanang mga leader po nato sa simbahan ingon na narapod. Ayaw sabta nga kumo leader na gipili sa Ginoo di gyud masayop. Pwede na masayop sa personal. Asa man sila dili masayop, dili sila masayop kung ang ilang itudlo kanang opisyal. Kanang kasagaran gyud ana kanang ilang pronouncement, ecumenical pronouncement. No, pares atong pronouncement ni Pedro sa Council of Jerusalem. Katong council, pronouncement niya dito, katong gadibati ang mga kadagkuan sa iglesia, dayon paghuman, taas nga lantugi, mitingog dahil si Pedro. Kato, sa initingog siya, isip nga naglingkod sa katungdanan. Niya, council man to, naman dito ang Holy Spirit ga-guide sa maong council. So katong gibungat nga pahayag ni Pedro dito masayop. Okay. Kaya na may Espiritu Santong gagiya. Kanapong iyang mga sulat diha nga mensahe sa Biblia. Dili siya masayop diha kay naay Espiritong gagiya niya diha. Mo yung mga baruganang opisyal. Pero kung mo tingo gani ang leader og iya-iya ra nga wa siya gibasihan ato nga official teaching ba to sa grupo? Kanang iya-iya ra ba nga pangagpas ba? Na posibleng masayop siya. Di ba? Ang example, ang unang Santo Papa mismo, si Pedro. Basahan rago ninyo, di ba kanang pag-pronounce gyud ni Kristo nga iyang gipili si Pedro nga tugyanan sa Yahweh sa gingharian sa langit, naman na sa Mateo 16:19, di ba? Sa tanang mga apostoles, siya may gitugyanan sa keys of the kingdom nga nagsimbolo sa authority sa pagmando, pagpangulo. Laliman ka, kung siya giingon ni Kristo diha nga to ni Pedro, ihatag ko kanimo Pedro ang mga Yahweh sa gingharian sa langit, ang imong idili diri sa yuta, idili sa langit, ang imong itugot. Sa ato pa kay gitagaan man siya gahom sa pagdili og pagtugot sa ato pa. Kana muna kana gitawag nagdogmatic nga pagdili. Nga naa ang Espiritu Santo nga giya niya diha mo nang di siya masayop ana kana mga dogmatic pronouncement parehas atong sa Council of Jerusalem. Kay mamayong nga tao ra man as Pedro masayop gid siya lagi personal, pero sa mga dogmatic pronouncement nga gagiya ang Espiritu Santo di gid siya masayop diha kay magprotect man ang Espiritu Santo nga sa mga opisyal nga baruganan dili gyud masayop ang simbahan ang iglesia. Kay representative good ni Jesus Christ na nga posisyon. No, di ba? Juan 21:15-17. Sa tanang mga apostoles, si Pedro may gihimong tigpakaon, but pasabot magmando sa tibuok katawhan ni Kristo. Di ba? Katungdanan man na ni Kristo nga iyang gipiyal. Iyang gitugyana, iyang gitugyan ngadto ni Pedro. Sama ra ba? Okay, katong higayon na god kanang Juan 21:15-17. Paingon na nga mukayab si Jesus Christ, ana. So, kay paingon naman siya mukayab, mo nang iyang gipahinumduman si Pedro. Sa iyan nang gisaad, sa Mateo 16:19 nga siya mo'y tugyanan sa Yahweh. But pasabot nga, siya na mo take over sa iglesia nga magmando kung wala na siya diha, iyang personal presence ni Jesus Christ. Mo nang Juan 21:15-17 nga, Pedro, kung ato lang iparaphrase ba, no, para sabtan diretso, kay imo man ka kung gihigugma. Bayno, ato maning maila kung tinuod yung kung gihigugma nimo, ati man na ang ako mga karnero. Di ba? Kung sa man ang pag-atiman sa karnero, buhat na sa usa ka shepherd. Nya kinsa man ang shepherd sa katawhan ni Kristo? Si Kristo ra po, di ba? Juan 10:16, si Kristo ang labang magbalantay. Labang shepherd. Siya mo ay chief. Pero kanang iyang pagka-chief, iyang gidelegate ni Pedro. Juan 21:15-17, Pedro, kay mo adto naman ko sa langit.
Diin to akong amahan, ikaw na. Ikaw na mo take over. Timani ha, katong akong giingon nimo dito sa Mateo 16:19 nga ikaw may tugyanan ako sa mga yawi sa gingharian sa langit, sa tanan ninyo ikaw ra. Sumaw na. Dayon, si Pedro mao'y gipili nga mangulo, pero kung mubasa ka sa unahan nga bersikulo na sayop biya gidayon si Pedro. Basahan ninyo, di ba? Juan 16:19. Diya sa Juan 16:23 katong gi-announce ni Kristo ba nga kuan lagi siya, hunusan siya sa kinabuhi, mamatay siya kay patyon man siya. Okay, nahibaw naman sa Diyos daan katong move katong free will ni Judas nga iyang gibudhian ang atong Ginoo, di ba? Agi ato. Nakapamulong si Pedro dito. Actually, dili man kita to dautan kay ang katong hunahuna ni Pedro, kuan man kanabang iyang gustong dipinsahan si Kristo. Kaya niingon man siya nga, kuan kanang gipahibaw niya ang iyang kamatayon ba? Ni Jesus Christ. Then, si Pedro, no, dili. Dili na mahitabo. Nagpakita siya sa iyang pagdipinsa sa Ginoo. Gingnan din siya sa Ginoo nga pahawa Satanas. Pahawa Satanas. Gitawag pagyug Satanas. Iyang gitagaan, gitugyanan sa Yahweh nga simbolo sa pagkapangulo, pero iya ra pong gitawag og Satanas. Di ba? Pahawa Satanas. Pero actually, dili man gyud Satanas si Pedro. Nakapamulong lang ang Ginoo adto tungod kay katong iyang nalitok wala masubay sa kamatuoran. Kana bang magbabag ka sa unsay na sulat na. Pero morally, iyuhon na to, may siyop ni Pedro dito. Nga igor man siya, nagpakita siyang gugmas Ginoo pagdipinsa. Mahingong na itong pagkapamulunga, morally, sa pagkatao ni Pedro, dili siya guilty kay nagpakita lagod sa gugma sa Ginoo. Pero ang nature sa iyang gisulti nga wala masubay sa kamatuoran, nga murag nagbabag nga mahitabo ang unsay na sulat, unsay na latid na, dito mo tayo gitawag na tog sayop to, katong unod sa iyang giistorya. Pero ang motibo ni Pedro sa pagdipinsa sa Ginoo, di siya sayop dito kay gugma man to. Pero ang nature, ang unod sa gipamulong ni Pedro, iya to siyawa. Ano man, pagbabag man to sa unsay na sulat na. Di ba? So, but pasabot sa personal ni Pedro, nalitok niya tong pagbabag sa kamatuoran. Motong naingnan siya ni Kristo, pahawa Satanas. So, sa laktod, nasayop si Pedro personal. Kay nakapamulong siya, wala masubay sa kamatuoran. Namo na ebidensya na to, unang Santo Papa na sayop personal. Mubitaw nga diya sa Facebook nga nag-explain taan ang atong mga kaguliyang sa atong Santo Papa. Now, di mo na ikatingala kay kanang doktrina sa infallibility of the Pope, reperido raman na sa kanang mga faith and moral nga teachings nga kanang gikan yun sa iyang lingkuranan, nga kanang iyang mga pronouncement nga official. Pero kung magtudlo ra siya iya sa iyang kaugalingon, posible po siyang masayop. Posible po siyang ma-misinterpret. kay kinigaling issue na to sa atong Santo Papa ron, mura man duhagod ka sa akong pagpanginsusi, duha ka bersyon ang akong nakita. Na ay moingon nga, awa mang to masayop to si Pope Francis na misquoted lang siya na sayop lag interpret tong mga media unsa diha. Now, naapoy moingon no, giangkon yun as Vatican nga kuan jud to, yang litok jud nga pulong civil union sa gay. Now, kung mao manggaling na, so ako miigor ako moingon nga og asay correct anang duha, kung nasayop mangyud atong Santo Papa gani personally, di mo na ikatingala. Kay sa personal lagi pwede masayop atong Santo Papa. Pwede pud siya makasala. Asa ra siya dili masayop kung manudlo siya kana mga official nga teaching. Giya sa Espiritu Santo. O mga ingon ana, kana mga official kay ang Pope nato dili gyud actually makausob og unsay mga doktrina nato. Ug unsay mga doktrina ayon, he cannot change. Gawa sa kanang mga disciplinary laws nga naa siya authority to kuano kanang mga kasaulugan, na pud siya power ana nga kuan. Parehas ato ni Pope
Papa Paul Disikan nga kanang atong mystery sa rosary iyang gidugangag usa. Kanang mga prayer na to. Dili man na noon siya doctrine ng prayer. Lahi man ang doctrine, lahi po ng prayer. Kanang prayer, devotion. So kay devotion, so pwede ta magpuno diha. Ang dili lang pwede dugangan na to, kanang ugon siya gisugo des Bibliang dili dugangan. Pras anang gisulat ni Juan sa pinadayag. Giingnan siya sa Ginoo nga ayon ni dugang ni Juan ha. Kanang iyang nasulat des pinadayag. Di na to na dugangan. Mao nang wala dugangis Katoliko ng Book of Revelation. So, logic pod will tell us nga, dili man padugangan tong Book of Revelation. So, parehason po na to. Ang uban pong mga libro, dili pod maayo dugangan na to. Panalitan ka ng Book of Mateo o libro ni Daniel. Dili pod maayo pang dugangan na to na. O gunsay naa diha, mauregyo na. Pero usahay gamiton manggon ang bersikulo sa mga dili Katoliko pag-atake na tong mga Katoliko kanang atong mga dugang-dugang sa debosyon, kanang kasaulugan, out of context man na. Wala man mag-ingon ang Biblia nga ayaw ninyo dugangi inyong pag-ampo. Ayaw ninyo dugangi inyong mga debosyon. Ayaw ninyo dugangi inyong mga ceremonial observance nga bag-o kanang inyong mga pista. Wa man siya mag-ingon ana nga dili na dugangan. Out of context. Kay kung moingon ta sa prayer, dili ta pwede magdugang, away nakasunod na to. Wag yun nakakorek na to. Kay bisang unsang pundo karon na may kaugalingong prayer nila nga gidugang. Na ikaw mangutana ko nimo, ikaw nga dili Katolikong laminaw ron, kana bang imong prayer na as Biblia? Litra por litra gyud mabasa kanang imong prayer? Na sa akong nahibaw-an kanang prayer sa mga dili Katoliko, bawal man sa ilaan ang memorizo ng mag-ampo. Bawal. So kay bawal memorizo ang mag-ampo sa ato pa, wala sa Biblia na ilang prayer. Sa ato pa, dugang rapor na sa Biblia ng prayer, kay wala man na sa Biblia. Mabasa ang pulong prayer, pero kanang ato ang kaugalingong prayer, dili na mabasa sulod sa Biblia, kay ato-ato naman na. Di ba? So, sabton ba na nga nasayop ta na kay nag-ingon ang Biblia ayan ninyo dugangi nya ato mga prayer wala sulod sa Biblia na dili ingon ana. Wala mag-ingon ang Biblia nga gidid-an ta nga magdugang og mga pag-ampo nga kanang mga petition nato sa Ginoo ta did-ana. Ang gidili lang sa Biblia nga dili dugangan kadtong dili padungangan para sa atong gisulat ni Juan sa pinadayag nga giigna sa Ginoo ayaw nigdugangi ha. Di ato na lang pong pariyason po sa ubang libro, sa Daniel, Genesis, sa Isaias, bawal dugangan ng mga libruha kung sa naadiha. Wa mo na dugangi sa Katoliko, basta haraw ko niyo ng Biblia, Katoliko na dugangi. Kanang rosaryo, wala man nagibutang dito sa asa man taman ng Book of Revelation. Ang Book of Revelation, chapter 22, verse 21, no? Kung masayop. Wala man butangi dito, verse 23, magrosaryo. Dayon verse 24 sa Revelation butangag pista ni San Vicente. Verse 25 pista ni San Antonio. Wala man nagibutang dia sa Book of Revelation. So wala mi makasala, wala mi masayop nga moingon mo nga gidugangan na sa mga Katoliko ng Biblia kanang gisuwat ni Juan. Wala tanawan ninyo ng Biblia ang Katoliko, di ba wala dugangi. Tama ra gyud chapter 22 verse 21. Kung wa ko masayop, no? Wa ko ganda lang Bible po ron. Wala na dugangi. Kung doon na mamigidugang sa uban ng mga butang nga wala mi did-is Ginoo nga magdugang prasan ng mga debosyon. Kanang mga kasaulugan. Kanang mga ceremonial observance pwede mi magdugang diha bisan pagdaghanon na mo na kay naami authority ana. Ang dili lang namo balikon nga kasaulugan kadtong gitapos ni Kristo sa krus katong mga old covenant nga mga pista. Kaya niingon si Pablo diha nga gitapos na kunon ni Kristo ng mga kasaulugan nga daan. Kay magbag-o na pod kay niingon ko diha sa Hebrehanon City 12 nga ilisan ng pagkapari, ilisan sa bang balaod. So ay mo katingala nga dunay mga balaod nga mga usab. Kato ra pong pwede mausab. Pero kanang dili mausab para sa nang mga moral ayaw pangawat, ayaw pagbato og laing Dios, kanang idolatry, ayaw panapaw. Kana mga moral law na bisan pagbag-ong tugo na ta, kumun man na nga balao, dili ra po na usbon sa mga obispo. Kay kumun man na. Pero kanang mga balaod ganig asa ta unsang adlaw ta magsimba, pwede man na kuan na to.
balin-balin tungod sa iyang authority ng binding and loosing. Kaya kung ang simbahan nga tinuod wala gyud pwede mausob, unsaon pagka tuman anang gahom nga gihatag ni Kristo sa iyang iglesia nga ang inyong idili diri sa yuta, idili na ko sa langit, ang inyong itugot. Kanang Mateo 18:18. Be, kung ang iglesia dili gyud pwede makadugang, dili makabuot-buot ang tinuod nga iglesia, nganong naman si gahom nga ingon ana ang gihatag sa Ginoo? Mateo 16:19 ang Santo Papa mo giingnan na no si Pedro. Mateo 16:19 sa Mateo 18:18 ang tibuok mga apostoles na gyud no. Giingnan ang inyong idili diri sa yuta, idili sa langit, ang inyong itugot mao nang valid tong ilang council sa Jerusalem. Agi anang ilang authority to bind and loose. Unya ang pangutana, Council of Jerusalem ra ba di ay ang naay authority? Ang mga sumusunod nilang mga sa ilang katungdanan wala ba day authority na ilang council? Naoy, no? Sa sunod higayon basig ma-discuss na to ng mga council. Anong mutuutan na kay ang ubang mga pundok pili-pilion na nila kung say gusto nila. Pag-ingon sa council nga Katoliko, 27 books ra ang New Testament, okay sila. Pero pag-ingon sa Council of Laodicea, oy, bag-o naman ta, ilisa na po na itong adlaw day of worship. Gikan sa ikapito ka adlaw simana ngadto sa unang adlaw simana adlaw sa pagkabanhaw. Domingo na. Valid na kay unsay inyong idili og itugot man sa langit sa pa approve ng Council of Laodicea. Pero niingon ng Adventist, dili na approve. Ay, ikaw rega ingon nga dili approve. Pero kung ayon nimo nagbasa ng gospel na ay authority ang simbahan to change that. Moral o lang dili na osbon simbahan kay common man na. So mao na no mga tinahod nga tigpaminaw no. So mahitungod ni Pope Francis no asa man anang duha ang ako magong nasabtan ni Pope Francis katura man iyang gidasunan gyud nga respetuhan ng atong mga gay brothers and sisters. Oh, naa man na doctrine man na sa simbahan pod sa Katoliko nga respetuhan na sila. Pero mula pas na gani wala dili na namaw kanang mga acts no. Ato ra po ng hisgutan maghimutag topic ana diri sa atong programa no dili sa karon kay wa na tay higayon no. So wa naman tay higayon no mga tinahod nga tigpaminaw hangtod sa sunod Domingo pohon sa mga oras ug istasyon. En Fatima dolorosa mostraste el fuego infernal, pidiendo para salvarnos tu corazón venerar. Ave María, Ave María, Ave María, Ave María. Tatak RMN. Buong araw sa opisina, pag-uwi, haharapin pa ang labada. Kahit naka-washing machine na ako, kailangan ko pa rin magkuskus. Kasi feeling ko, di sapat ang detergent magtanggal ng dumit mancha. Kaya, Mrs. All you need is Pride. Pride Power Wash, specially made for washing machines. Kaya tama ang bula, may stain-away formula na effective magtanggal ng dumit mancha. Bawas kuskus sa laba. Basta washing machine, all you need is Pride. Pride Power Wash Detergent, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Ang Biogesic, maayo gyud, di lang ilanat apilsat sa sakit sa ulo, kasaligan ng kamaayo.